Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan-i kini samtang may langit pa ug yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayod sayluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot sa kalainan sa balaod nga sinulat sa tao o sinulat sa bato, sinulat sa papel, o ang balaod nga gisulat sa espiritu. Ang ningon si San Pablo nga si Moises nga nagdala adtong balaod nga sinulat ni nahimong sulaw or suwaw ang iyang naong ning radjet ba ang kabalaan tungod sa iyang pagdala sa balaod nga sinulat nga nagdala man ganito kamatayon matud pang San Pablo. Pero ang sa Espiritu Santo kung boto na hunaon mas suwaw pagyud unta. Pero kung atong pamalandungan nganong makatutok man ta sa tao nga nagsangyaw bahin sa New Testament kaysa tao nga sama atong Moises nga iyang tabuna ng iyang naong tungod kay ang mga tao moingon tabuni imong naong Moises kay suwaw kay tanawon. Pero karon pras nako nagsangyaw ko diri sa may tanaw niyo ni suwaw akong naong. Wa naman gani mo maningog nangamatay naman gani mo. So wa masuwaw oy. Unsa man dining kasuwaw nga pasabot ni San Pablo. Ang tinuod nga kasuwaw kanang espirituhanon sad. Ang kalag sa taong makasasala dili makaharong sa kamatuoran sa balaod sa espiritu. Sama nang sa una, ingon sila, ang tao nga nagsakpan nga nanapaw, batuon hangtod mamatay. Mao na katong sinuwat, you shall not commit adultery. So ang buhaton sa mga tao sa una, maglikay lang yun nga dili masakpan. Basta di lang yun masakpan, okay na. Pranang ayaw, pangawat. Ayaw pangawat. Ang mangawat, patyon or putlans kamot. Basta di lang ka masakpan, ayos. Bisan hangtod karon mao man na ang atong balaod kana nga balaod nga sinuwat sama anang balaod sa drugas
O di lang ka masakpan, tago lang yun. Kinahanglan maayo lang yun ang atong pagkadil. Basta di lang masakpan. Nga naman, kay ang balaod manggod, gipatuman sa tao nga limitado ang iyang knowledge, limitado ang iyang presensya. Pero ang Espiritu Santo, kung mauna gani muhimog balaod, ang tanang lugar sa kalibutan iyang makita. Ang tanan nga tinaguan iyang mausisa. So why matago niya? Asa man siya mo condemn nato, dili dihas prisuhan nga kanang rihas, dili kanang pusas, or dili ta pusilon. Pero ang iyang tulisokog diretso ang konsensya. Mao bitaw na nga ang bana kon makasa sa iyang asawa, niya ang asawa wa kasakop, igabot niya sa ila, magsige pa siya halok-halok siyang asawa, good evening mami, good evening B, ang mga bibim na sila inana. Nya kiskis siya, nya gikan day siya siyang kabit. Di kasakop dayon anang asawa. Pero ang bana nga nahibaw, nga nagbuhat na siya ana, di na siya mahiluna. Labi nag iyang makita ang iyang asawa, kuan kayo, buutan kayo, nya nagtinarong yun, makonsensya siya. Dili siya katutok ba, di siya kaharong sa kamatuuran nga gipresentar diha sa iyang kasing-kasing. The law of the Spirit of truth, the Spirit of love, the Spirit of purity. Di siya kaharong ana. Mas suwaw na siya kay bisag matug siya, nya way katulisok niya, kanunay siyang mag-alindasay kay makonsensya. Ngilingay mong tupad, ing nawa ka makonsensya karon. Pras natugod mga buutan kitag naong, sige kitag simba, ako sige jud kog misa. Kamo sa diha ato mga lektor butang-butang ginag mga brunda diri kay mga buutan kay ignaw nya tinuod gyud kaha nga ang imong hunahuna wa masudli og dautan, wa gyud karoy mga biases, wa roy tao nga inigtan-aw nimo makapanaway dayon ka. Basig naa ang imo rang external sign nga ang imong utok kanimanggong brunda kanang ibutang diri nga brunda nagsimbolo na nga mapaubsanon ka, nya kay mapaubsanon man masinugtanon. Nya tinuod jud kang masinugtanon ka o masinupakon. Oy, ay na lang tanin niyo. Kusog kay mo supak-supak. Mao na ang Espiritu Santo mo'y nahibaw, ana. Munang niingon si San Pablo, nagsunod mi sa Espiritu Santo. O kay ang Espiritu Santo suwaw man kaayo, o niya gasunod man sila, makatutok naman sila, ang mga apostoles superior kaysa mga tao sa kalibutan. Ang pasabot ani, mas ligon silag baruganan kaysa tao nga nagsunod lang sa balaod nga lumalabay. Kay ang balaod nga gisunod sa mga apostoles, balaod man nga dili matapos. Nindot kaayo nga kita sad magsunod aning maong balaod, samtang tumano nato ang mga balaod dinhis kalibutan. Layo kay tas peligro sama anang balaod sa traffic, ang traffic light. Iniglingi nimo wag tuo, nya stop ka, nya wag tuo, mingaw kayo kay alas 2 kadlawon. Unsa man mulabang ka o mohonong gyud huwaton gyud nimong mo green. Pero ikaw ra gyung usa diha, kita kay nimo ang isig kadaplin, ikaw ra gyung usa. Unsa man mulabang o dili. Kung naa kay balaod sa Espiritu Santo, di jud ka mulabang. Ngano man gitahod man nimo ang
unsay gitudlo bisan pagway nagtan-aw, bisan pagway peligro tumano nimo. Dili lang panahon sa naay magtan-aw or namiligro kang madakpan, kung dili tungod kay niila ka sa balyo sa maong balaod, the spirit of the law, nga para gid na sa kayuhan. Usahay mura kag nganlag buang pero imog yung tumanon. Pareha tong driver bus taxi nga nabalita, no, nga naay attache case nga nahibilin sa iyang sakyanan nya, wa gid niya hilabti, gihatod niya sa istasyonan. Sa dihang gitawag, pila to'y soda to? 300,000. Ana, gihatag nga to. Nya, tagaan siya og gamayng pahalipay, wa gid niya dawata, kay giplitihan naman kuno siya. Obligasyon niya ang pag-uli, unsa may nalimtan sa iyang pasahero. Unsa man tong taxi driver, malangit o maimpierno? Malangit yun to. Nga naman, dili lang tungod kay mahadlok siyang silutan, kung dili nikita siya sa value of honesty, kanabang ayaw hilabti ang dili imo. Muna sa atong tubag sa Salmo, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Nganong balaan siya? Kay bisag wa pay mo silot niya, di gyud siya magpakasala. Kay ang sala kontra gina niya. Muna kita sa donta, labi na gid ang atong mga leaders, mo ilagit ta nga ang sala kontra gina nato, og dili ta mubuhat ana, di lang tungod kay nahadlok tang silutan, kung dili tungod kay di gid na siya sugo sa Ginoo. Nakit-a na ta sa Espiritu Santo. Manindog ta. Mga igsoon, isip mga binunyagan, malaumon o mapaubsanon kitang mudangop sa Dios sa pag-ingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga sila nga nangulo sa simbahan, magpabilin nga makununayon sa kadasig, ug hatagan sila sa Ginoo, ug igong kusog sa paglahutay, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magtambayayong alang sa kalambuan ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga kabatanunan, makabaton ug kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga himatyon makasinati sa gugma ug kaluoy sa Dios, ug makabaton silag pagsalig ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Nga ang mga nagtuo kang Kristo nga mihalina, makatagamtam na sa walay katapusang kalipay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami, Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga amahan, dawata ang among pagampo nga gituboy nga anha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Awit sa gumagpagkain,
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon Yan ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katao taralon ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagnit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katao biyai ang imong halad atubangan sa halaran ug adto adayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kon kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis ug ang huwis mutugyan kanimo sa pulis og ibalhog ka sa bilangguan og timan-i bilangguon kadidto hangtod kabayran mo na sa hingpit ang imong multa. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayo ikaw, o Kristo. Ang pagkapari ni Kristo gitawag siyag the high priest or labawng pari tungod kay dili siya sama sa pagkapari sa mga Israelita kato mga Libita kay naaman to sila'y kanabitang mga tao nga ilang ginikanan. Ang pagkapari ni Kristo gi-relate sa pagkapari ni Melchizedek kanang way sinugdanan kay katos Melchizedek nahimo tong pari panahon ni Abraham nga way nag-ordain niya nga tao. Kami sad karon kaming among pagkapari tungod kay gi-relate maning adto ni Kristo mao sa nang gitawag sad mi og pari sa laray ni Melchizedek. Mao nang way sinugdanan. Ang sinugdanan sa pagkapari maugyod ang Ginoo. Unya mao na ni ang usas gipasabot nining atong unang pagbasa nga niingon diri ang inigkabasa nila sa balaod ni Moises gitaptapan gyapon ang ilang mga mata ug ang ilang salabutan matud pang San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Corinto. Nganong gitaptapan man kay ang ilang gibasihan maura man ang tawhanon nga pagpanabot, ang pagkapari nga tawhanon. Kay kanimanggong pari ang iya aning tumong, ang iyang purpose mao ang pagluwas, kaluwasan. Nya ang kaluwasan naa sa gitagna sa mga propeta, ang manluluwas mao si Hesus. Nya kung magsigi silag basa ang mga Hudiyo sa kanang naas kasulatan, nya dili sila mutuo ni Hesus nga maoy katumanan sa kaluwasan nga gisaad matud pang San Pablo gitaptapan. Mao na
kitang tanan na nagtuo ni Hesus wala natataptapi. Unsa na may naa nato? Ang atong katinawan. Nakahibaw na ta nga si Hesus maugyod ang atong manluluwas. Pari nga manluluwas. Ang mahitabo kung ato na sa ni siyang isipon, matod pa ni San Pablo, mudanag nato ang kahayag, o niya magsubay na ta ni ining maong danag. Nung sa mahitabo nato, mahimo sa tang mga pari ngadto sa uban. Mo nang ningon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, kung ang inyong pagtuman sa balaod sama lang sa mga Parisiyo, di gyud mo katsulod sa gingharias langit, dili mo maluwas. So kitang tanan maluwas ra ta kun mosubay sad ta sa pamaagi ni Hesus, dili ka nang gitudlo lang sa mga tao. Ug unsa may gitudlo ni Hesus? Ingon siya diri, niingon man ayaw pagpatay. Kana balaod man gina, thou shall not kill. Pero dili na sila makialam kung nasuko ka. Gani ang mga Parisiyo sige magkasuko ni Hesus, sige sila kalagot ni Hesus. Di na sila anak particular, para nila dili sala ang kasuko, ang sala ra ang pagpatay. Pero si Hesus nag-ingon, kanang giingon ayaw pagpatay, dili ra mao'y likayan. Ang tinuod gid ang makaluwas, ang paglikay sa kasuko. Ngano man, kay ang kasuko maunay hinungdan nganong mupatay ang tao. So the cause, kinahanglan gyud nga likayan, dili lang ang effect kadtong pagpatay. Gilingay mong tupad, ing namusaad kang din a masuko. Nguntan ako no, na din a ka masuko. Kay ang nakapatay, matud pa ni Jesus, dadon sa impyerno. Ang nasuko sa diay, dadon gyapon sa impyerno. Muna pa litan ron, ang imong anak nga babae gi-rape o gipatay sa adik nga inyong silingan. Unsa man, masuko ka sa adik o dili? Masuko dili. Og masuko ka, pariha mong duha mangadto mo sa impyerno. Nya unsa man na? Sakto na nga pagkahatag og balaod ni Hesus o sayop? Naa ba kay katungod nga maglagot og magdumot niining nag-rape og nagpatay sa imong anak? Yes, og tawhanon nga basihanan. Pero adto na ta mo base sa Dios non nga basihanan, wa kay katungod. Ngano man, kay kadto sang nag-rape og nagpatay sa imong anak, na biktima sa tusiyawa, luwasonon to siya. Kay kinsa may luwason, ang makasasala. Mao na ang tinuod nga pari, muluwas sa makasasala. Unya kay ang makasasala, tinaptapan man ang mata. Pag-anhin ni Hesus sa kalibutan, wa siya dawatas mga makasasala nga mga pangulong pari, gani gipatay gid siya. Nireklamo ba si Hesus? Nireklamo ba si Maria? Wala. Ngano man, nasayod man sila nga inigkamatay na ni Hesus, inigbitay na niya sa cross, mabuka ang mata sa mga makasasala. O diha gasugod ang kaluwasan. So kung kita musuod ta aning Hesus, musunod ta, kinahanglan kita magpakamatay. Kinahanglan kita mag-antos para sa makasasala. Una, iampo nato na kita untang tanan nga nagsigig simba, kamao na giyong mupakamatay, kamao na giyong muhigugma sa mga makasasala. Muna'y trabahos pare ang pagsigig ampo o pagsigig antos hangtod sa kamatayon. O kung ato na nang buhaton, daghan giyong maluwas. Ang ato karong mga politicians, atong iampo. Ay karon sugod naman tingali ni sila aning ilang trabaho, kay
na elected naman ni sila last month, magsugod gid unta sila antos og alagad nato, dili magsigi lang og paantos sa pipila ka mga tao niya, pahayahay sila silang kaugalingon. Moro ba na isagad sakit sa mga politicians, di gyud mo antos para sa nasod, magsigi ra gyud sila pahayahay nya, kinsa tong muguba silang kahayahay, ila dayong dumtan, ila dayong lutuson. Pagkaluoy kitay mo samot og antos nga mga nagantos ng daan. So nagkinahanglan tag mga pari nga mao si Kristo. Pagampo sa katawhan, mga igsoon, uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing ug mapaubsanon, mudangop kita sa Dios sa atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Hallelujah, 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 pagdaigod ng Diyos. Hallelujah, pagdaigod ng Diyos. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babay uban sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag, kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag, mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kaniya og sulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa panapaw, kung ang asawa magminyo pag-usab og ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si San Antonio di Padua nahimong modelo sa kabalaan, usas mga modelos kabalaan. Si Jesus nagtudlo sa nato dinhi unsaon paglikay sa impyerno. Dili lang ang atong buhat mo'y atong bantayan nga dili ta makasa sa atong buhat, apil gidi ay ang atong hunahuna, kaning atong hunahuna. Nya ang iyang mga pasubingay nga sulti diri, kung ang imong mata mo'y makahatag nimog sala, lugita. Kung ang imong kamot mo'y hinungdan nga makasaka, putla. Ang imong tiil, putla sad. Ngilingay mong tupad, ing naon sa may putluno nimo karon. Na? Pero sa tinud-anay, ang meaning ani
nga dili gyud nato gamiton ang atong tibuok lawas sa pagpakasala. Kay ang kontra gyud sa Ginoo mao man ang sala. Mao na si San Antonio de Padua gibiyaan sad niya ang tanan. Sama ni St. Francis of Assisi nibiya sa tanan. Aron ang ilang tibuok lawas ilang ihalad ngadto sa Ginoo. Kay kani manggong mga butang sa kalibutan, mga igsoon, labi na ning kwarta, mao kini hinungdan nga makasa ang atong lawas. Tanawa lang, kanang imong kamot nga magsigig ihap sa kwarta, masuko naman kag naay mo kuha ana, kay naanad naman kag ihap sa kwarta. Muna putla na lang ng maong habit nga magsigig og ihap og kwarta. Nya kaning atong mata, magsige tag-tan-aw ana mga nindot kay nimong balay, nindot nga sakyanan, nindot nga mga decorations, nindot nga mga alahas, malingaw na kay kana. Nyag do na gani mo kuha ana, masuko na ka, kasa na ka sa imong mata. Nya og bana sad, nay daghang kwarta, makakita man nagnindot, makapamalit sa nagnindot. Nya ang asawa bisag daghan kag kwarta di man gina mo nindot, mag-ana man ginagkabati. So mo na ang bana mo palit atong nindot katong tag 18, tag 20, ana. Nya kaning asawa nga 55, 60, wa na lami, di ana na. Mao na nga og wa kay kwarta, ang banang way kwarta di man kapalit og nindot. Mapugos og tan-aw sa asawang kuyos kayo. Di bitaw. Kaning kon ba ang kanig yung attachment sa mga butang. Munang ang atong tubag sa Salmo niingon diri, kanimo o Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Ang atong daigon ang Ginoo ra gyud. Sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagpadayon sa pagsulti nga kami gisakit pero wa mi mo give up. Gidaog-daog mi, gisaway mi, pero ang mga tao ganahan kay namo. Malipayon kay mi. Pasabot kani di ang tao nga mobiya sa tanan, sama nilang mga apostoles, samang San Pablo ug sa mga santos, dili madutlan aning mga kasakit, mga bugal-bugal, pagdaog-daog sa kalibutan. Gilingian na sa dimong tupad na musugot ra kag sigihan kag libak, ingna kuno. Di ka masuko sigihan kag libak. Di ka masuko nga daog-daogon ka. Ay dali kita masuko ana. So hinaot unta nga ang atong pagsunod sa Ginoo tininuod gyud. Gamito nato ang tibuok lawas aron mosud tag langit. Pinaagi sa atong pag-alagad sa Ginoo ug sa atong isikataw, labi na gyud ang pag-antos kanunay aron makalikay tas mga sala. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, puno sa pagsalig ato karong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan ug mapaubsanon kitang moingon, Ginoo pataling hugi kami. Ginoo pataling hugi kami. Hallelujah, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayod panumpa kun ikaw manaad,
Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem, kay kini mao ang siyudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kon may mukapin pa niini kana gikan na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, ang Ginoo maayo o maluluyon. Tinuod gid siyang maayo o maluluyon, kay dinhi sa atong unang pagbasa, gibutang man dinhi ni San Pablo nga, kay giharian kami sa gugma ni Kristo, kay nasayod kami nga may usa ka tawo nga namatay alang sa tanan, o kini nagpasabot nga ang tanang mga tao nakaambit sa iyang kamatayon. Ang kaayo sa Ginoo, mga igsoon, makita nato dinhi sa cross, kay nagpakamatay siya para gyud sa tanan. Tistingi ko no pangutana imong tupad, na okay ra nimo patyon ka para sa imong silingan. Okay ra. Maglisod magitag pakamatay para sa atong nasod. Labaw na gyud sa tanang katawhan. Mao na pasalamat ta nga ang Ginoo maayo gyud og maluluyon. Nya dinhi sa atong ebanghelyo, ang kaayo nga gipangita sa Ginoo nato kanang dili ta manumpa. Kung musaad ta, dili ta manumpa. Unsa man ang panumpa, kanang numdum katong bata pata nga musaad kita, more pa, patay pa ko, matay pa ko, ana. Di ko no ta mobuhat ana. Ug musaad ka, saad lang. Saad ka, inigingong oo, o kana. Saad ka, ingkan dili, dili. Ayaw na po yun, more pa, matay pa ko, ana, ayaw. Naamagin ang Ginoo, kanang Ginoo, naamagin ang Ginoo, di mo sugutan na si Kristo. Unsa man dayon ang panumpa, kanabitang gamito nato ang mga gitawag nato pasangil ba or basihanan aron kunuhay ang atong gisaad matuuhan gyud. Naamagin na si Brad Titing, saksi man gina nga di jud ko bakakon, mga inana, di pwede. Ingnon lang nimo nga buhaton na nako, pero ayun lang yun, naamagin na sa Padersiano, mao bitaw kaning atong mga usahay, kaning atong mga politisyan, mugamit gina sila ilang mga padrino o padrina, kanang mga dagkog ranggo ba magpa-endorse aron lang gyud tuuhan nga sila tininuod ang ilang pagdagad, magpa-endorse. O kinsa ng mga murag sikat-sikat, mao'y mo endorse nila. Mga igsoon, ang kinabuhi di ay nga tinud-anay, sama sa mahal nga Birhen Maria, dili na kinahanglan nga daygon tas mga tao. Dili na kinahanglan nga inigsulti pa lang nato tuuhan ta. Ang gikinahanglan sa Ginoo, unsay atong gisulti, atong tumanon. Sa pinaka kana gyong gitawag og sinsiro og matinud-anon nga pagbuhat. Pareaning akong pagkapari, ako man jong gikomit nga anhi jud ko dinhi moalagad. Di gikan atong August 6, 2019 hangtod karon, sige jud kog alagad. Nya unsa may timailhan, siging baligyag slot ana nya kamusad sige sang palit, nasa uban wa mo palit. Di mo na
sa sige na tong palit, ako sige sa kog baligya, ang tanan na tong nadawat ng mga donations ato sang gialagad sa atong katilingban o bisan pa outside sa atong parokya. O kung sa may nahitabo na kinakita gyud nga ang akong pagkumit nga moalaga dinhi ug ang inyong pagkuyog nako isip kita mga parishioners o ako parish priest ninyo nakahimo gitag nindot-nindot nga kalambuan dinhi sa atong parokya tungod kay ato mang gibuhat ang atong gisaad dili lang kutob lang sa sulti nga ang Ginoo sad mubukbo sad nato sa mga grasya tungod kay ato mang gituman. Moro sana kamo mga asawa, di na kinahanglang daygon pa mo sa inyong bana or mga bana daygon pa mo sa inyong asawa. Sige lang yung buhat unsay gisaad nimo sa imong asawa or sa imong bana. Sige lang ginagbuhat. Hangtod yun moabot yung panahon nga ipakita sa Ginoo nga pinaagi nimo namugna ang mga nindot nga butang. Og anha na makaingon ang Ginoo ang mga tao ang Ginoo no maayo gyud og maluluyon kay kun kani palas padersyano mo'y gisaligan unsa man tay mabuhat ana niya kun kini pa lang ni ang asawaha mo'y saligan di gid na maingon ana ilang pamilya og kini lang banaha mo'y gisaligan di gid na main ana ilang pamilya naayog yung Ginoo kay kana sagod sila bisan tinuod og naay mga kahuyangan sige gyud sunod sa Ginoo sige gyud ampo nya kana taong asawa maghilak ra gid tawo na usahay sad kanang banaha maghilak na inana ba ang Ginoo nay mo palampos ug ang Ginoo na maoy daygon ang Ginoo nay may maayo dili kita manindog ta. Mga igsoon, ang matuod nga pagkabot sa kaayuhan nagsukad sa atong mapaubsanon nga pagduol sa Ginoo. Busa, malaumon kitang moingon, Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Ang misteryo sa Santissima Trinidad ato ning gidawat bisag dili nato kayo kompletong masabtan tungod kay gipadayag man sa gipangsulat sa Biblia o sa mga gisulti ni Kristo ilabi na gyud dinhi sa atong karong ebanghelyo gisulti ni Jesus dinhi nga ang Espiritu maoy mutug-an sa tanan nga di-an nato masabtan panahon nga si Kristo buhi pas kalibutan. Unya si Kristo sad mao ang gihisgutan sa unang pagbasa nga nag-ingon ang kaalam sa Dios nga wapay nabuhat bisan unsa didto na siya kuyog na siya sa Ginoo o gani mura siya kunog arkitek sa amahan sa pagbuhat niya kay wa may nabuhat nga dili pinaagi sa kaalam sa amahan o kining kaalam mausad ni ang pulong sa amahan nga nagpakatao nga diri sa atong ebanghelyo nagtug-an siya nga ang Espiritu Santo nga maoy magtutudlo sa tanang mga tinaguan dili maghimog iyang kaugalingong pulong kung dili mag-agad rasad siya sa ipasulti sa anak niya. Matod pa diri dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot kung dili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Nga ang tanang butang naa sa anak iyang ipasa ngadto sa Espiritu Santo isulti sa Espiritu Santo nato aron ta makasabot. Dili ni nato matugkad bisag unsaon pa nato timbang-timbang. Ang importante mao ang pagtuo nga matag tawo ang nag-uban nato labing menos 4 ka personas. Una, nag-uban nato ang atong guardian angel. Ikaduha,
nag-uban nato ang Espiritu Santo. Nya kuyog sa Espiritu Santo ang anak, nya dayon ang amahan. Ingon ana ta ka secured. Gilingay mong tupad ing na feeling nimo secured ka. Ing na kono. Kamong mga asawa og wa diha inyong bana, feeling ninyo secured mo? Ana, mga bana, wa diha inyong asawa, feeling ninyo secured. Inyong mga anak, wa diha, or mga matay ba mo mga ginikanan, unsa man, feeling ninyo, inyong mga anak, secured. Kung ato ginang tuuhan, wa natay angay kabalakan, oy, kay matag tao gikuyugan og 14 unya punan pa nato sa presensya sa mga santos. San Vicente Ferrer, Mahal nga Birhen Maria, San Jose. Mao na kining atong ato bitang gitubag sa salmo, o Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Tibuok yung kalibutan ang iyang gibutangan sa iyang presensya. Muna kanindot unta kung mo ilalagit ta sa Santissima Trinidad. O kining maong pag-ila, mahiusa ta sa Santissima Trinidad o mahimo pud tang presensya sa Dios sa kalibutan. O unsa may atong mga buhat nga angayan natong ipakita ang Santissima Trinidad, matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagis pagtuo, may panagdait na kita, ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Magdait ba kanang magkahiusa? Kay ang kahiusa, ang unity, gasugod gyud na diha sa Santissima Trinidad. Muna kita sa dunta ipakita nato sa uban ang panaghiusa. Nakaron unsao man pagkahiusa, ang nag-una gid diha ang atong pag-ila nga kitang tanan dunay usa lang ka Ginoo nga nag-atiman nato. Usa ra gyud ka Ginoo. Unya ikaduha, usa ka espiritu ang mutudlo nato. Nya dayon ang ikatulo, usa ka simbahan ang mobalaan nato. Og kun naa ta aning maong panghuna-huna, lisod na kaita tumbahon, lisod na kaita hulgaon. Gani ang kamatayon, mao manay murag mo siparit nato gikan aning atong kalibutan, mura man tagkulbaan ana, pero lig-on ang atong pagtuo sa Santissima Trinidad. Makaingon gid ta nga ang kamatayon usa lang na sa atong paagi sa pagpakigdait sa Ginoo ug sa usag-usa. Damor nga magkahiusa na gid tas Ginoo kun mamatay na tagikan aning atong lawas. Kana kung samtang nag-travel ta dinis kalibutan, nagkahiusa. Mao bitaw karon gitawag ta og Pilgrims of Hope, ang magpapanaw sa paglaom. Ug unsa may atong paglaom nga dunay perfect union with God tungod kay nahiusa ta sa Holy Trinity. Mintras tanto nga ni apatas kalibutan, unsaon nato pag-promote ang panaghiusa? Pananglitan diha sa inyong balay, puy-e ang kinabuhi sa amahan. Unsa may kinabuhi sa amahan? Ang pagka-creator. Kanabitang magpanday-panday, magtrabaho. Mao man na, creation man na, pro-creator man ta na. Kami sa una magpanday-panday pod mig mga tangkals manok, nana mga payag-payag atos uma, labi na ako maguwang Pedro nya Papa, kuana mo pamanday. Tanawa si Hesus
Sa bata pa siya, di ba, ang gibuhat ni Jose, mamanday, creator. Mo create ba? Mo recreate. Ingna, lingay mong tupad, ingna ka ng pagkiskis kilay, creator na. Ingna, kanang pagpa-colors buhok, creation sana. Ambot lang ka, pamalandungi lang. Unsa man ang creator, imong i-improve ang gihimos Ginoo. Dili nimo i-remove, imong i-improve. Nya kung kiskiso nimong kilay, unsa man na, gi-remove o gi-improve? Gi-remove. Kung imong koloran imong buhok, unsa may nahitabo sa color nga original, na-improve or na-remove? Na-remove. Kung imong ipalaygit ang imong fallopian tube, unsa may nahitabo sa imong capacity sa pag-transmit og kinabuhi, na-improve or na-remove? Na-remove. Mo na ato ng tanahon nga dili ma-remove, ma-improve. O mao na ang pagka-creator. Nya ang sunod, kaning pagka-savior. Ang kinabuhi sa anak, mao ang pagluwas. O giunsa man ta pagluwas, gigamit niya ang pasaylo o kaluoy. Ang pagpasaylo o ang pagkaluoy. Mo na magkaluoy. Anay ta diha sa pamilya, palambuon nato ang pagpasaylo ay luwas gyud. Nya human ipatako dagat sa silingan, puy-an sad ang pagkamaluluyon o pagkamapasayloon, luwas pod ang silingan. Nya kaning Espiritu Santo, unsa may iyang buhat nga gitampo diha sa kahiusa ang pagbalaan. Nya unsaon man pagbalaan, tudloan ta niya unsaon pagtuman ang sugo sa Ginoo. Teaching, pagtudlo. Mao na kanibitang pagtudlo og mga pangadjion diha sa pamilya. Ang papa giduntag ang mama mo'y unang mga katikista nga motudlo sa mga anak. Nya ang asawa sad motudlo sa bana, ang bana motudlo sa asawa bahin sa pulong sa Ginoo. Ikaw na bilingay mong tupad na unsay gitudlo ninyo ron sa inyong anak. Basig ang inyong gitudlo, unsaon pagpasiksi-siksi, maunang butangag dayapir, o niya palakaw-lakaw, itsyub-tsyub dinhi, niya patiktok-tiktokon pa, tudluan, nagpaigat-igat, gagmay pa kayo, na, mayawaan ginuna, tudloi, unsaon pagbalaan, unsaon pagbalaan, unsaon pagtuman ang mga sugo sa Dios. Aron, matibuok ang presensya sa Holy Trinity. Iyan po nato ang atong kalibutan, ang ato nagyong mga pamilya, o ang atong mga leaders nga ila sa duntang sundon ang Holy Trinity, ang pagka-creator, ang pagka-savior, o pagka-sanctifier nga mga functions.